Gipahimangnuan sa lokal nga panggamhanan sa Davao ang tanang mga bar owners nga ipatuman gayod ang scanning sa Safe DQR ug minimum public health standard. Sumala ni Lorna Mandin, kinsa nangulo sa Davao Inspection Team, nga tanang enclosed nga mga establishmento mandatory nga magpatuman sa DQR, gawas na lang sa mga kiosk o gagmay nga mga stalls. Matod ni Mandin ni pasalig ang tanang mga bars nga ilang hugot iimposar ang health protocols sa ilang mga business establishment. Sumala ni Mandin, mamahimong ipatuman sa mga establishments ang pagpahugot pa sa ilang measures ug pagpatuman sa no vaccine card, no entry ug uban pa mga requisitos una matugutang makasulod ang mga customers. Ang mga private establishments naaman siya kanang mga authority for stricter policies. Like in other establishments, nag-require gani og face shield. So kana ang customers dapat gid pud mo submit kung mo'y gi-require sa usa ka establishment. Ibutyag niini nga ang kapulisan mas gi-intensify pa ang ilang police visibility, pag-check sa mga bars ug pagbantay sa mga dagkong tapok kung aduna kini mga permits. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man, Amy Ginita, Tatak RMN.